Ang plastic usa sa gitumbok kay hinungdan sa polusyon sa kasapaan ug sa atong kadagatan. Kini tungod sa pagpataka og labay ug dili usab kini madugta. Apan nasayod ba mo mga kapuso nga kapuslan pa di ay ang plastic sa paagi nga artistic na pang-export pa. At kining sayran sa RTV Presents ni Luan Mirondina. Daghan ng mga sugyot aron kapahimuslan og balik ang mga plastic, sagad niini ang pag-recycle. Sama na lang niining mga cute nga mga sea creature shaped figurines nga sa una nimo pagtan-aw, mga ginama sa ceramics apan di ay gikan kini sa plastic. 1980 milambo ang kahibaw ni Konsehal Orlando Sevilla sa molding, human abagi sa iyang bayaw. Sa pagpaambit niya sa proseso, una niyang giporma ang figurine gamit ang lapok. Giputos og papel, dayon nag-inlay siya gamit ang tinunaw nga mga plastic cups. Aron mas tinuod tan-awon, nagporma siya og labing mga importante nga body parts ni ini samtang init-init pa ang tinunaw nga plastic. 1990, dihang nagsugod siya pag-export og mga figurines, human niya maila-ila ang usa ka German national. Sulod sa 5 ka tuig siyang nagsupply ni ini og dihang nahunong sa mga malls na siya magsuplayan. Kay lagi daghan na ang mga orders, naghimo siya og mga animal-shaped molders aron maunay pormahon sa iyang mga trabahante og siya ang mangunay sa paghimo sa inlay. Plano unta ni Sevilla nga mosakay og barko ug manimpad sa gawa sa nasod, human mitapos sa Associate in Marine Engineering apan nahanaw ang iyang kasibot. Anto, duwa na lagi ko kaunahunaw kuan. Sa akong profession, wala akong balik. O, talalingaw naman ko. Medyo nakontintan mo sa ko, wala na sa kong nakay. Garbo niyang nakapatungha ug nakapatapos sa iyang mga anak. Ang mga maguwang na usab niya mga anak ang miabag sa pagpatiwas sa ilang kamanghuran. 2010, misulod siya sa politika apan wa niya talikdi ang molding nga maoy iyang first love. Dili lang gyud magpawas ko blaong kung unsay na ang ngayon nga makakwarta dito diha dapita. Nga sayon ra nga kita-kita way mando na to ba. Gawas nga nabaid niya ang iyang talento sa molding, nakatabang usab ang konsehal sa pagpanalipod sa kalikupan, pinaagi sa pag-recycle sa mga plastic cups. Inay kining ilabay. Uban ni Godfrey Rillian, ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.